ay ang kapanahunan. Kitang tanan adunay kaakuhan, alang sa hingpit nga kaluwasan. Kitang tanan usa ka katilingban, isangyaw ta ang maayo nga balita. Atong ambitan ang gingharian, sa Ginoo magmatinumanon, subay sa iyang kabubuton. Bisan sa dalan nga may kalisdanan, bisan kita bation sa kaluya, si Jesucristo ang atong manluluwas, ang magahatag sa atong kusog. Sa pagpadayon ang balitaan nindot na isgutan, sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Kanihon ta ang mga nasalaag, ug agakon sila sa kahayag. Tinugyanan kita sa Ginoo, sa pagpadayon sa buluhaton, pag-atiman sa katawhan, ug sa pagsangyaw sa kaluwasan. Pag-atiman sa katawhan, ug sa pagsangyaw sa kaluwasan.